morning po. Ma'am, kasi lang Esther. Ay, ma'am, Esther. Nainamitan mo. Bayad ka, ma'am. Opo, magbayad po. Bilang life. Ikaw, sibo. Dili ka sa kuan, cashier. Ikaw may di pangita, di man ako. Saan ka man? Member siguro nini mo. Member ka niya, ma'am? Magpa-member pa rin niya. Ay, magpa-member! Good luck! Ay, magpa-member. Wow, pre-cut off, birthday. Pag maman ay magpa-member. Hi, Wow. morning. Magpa-member mi, ma'am, for Freedom Life. May nakapupika uban ma'am gusto magpa-member po. Pero nasa sa ubos. Kay, Taas na ko na mo ang sinabot, ma'am. Sa siya, ma'am. So, pwede na ka sa ubos, ma'am. Pero magpa-member mi. Ya, gusto na magdala na siya resibo. O, dala si Sipo daan, ma'am, kay para dito na lang yung ano. Ah. Jim Orient, kay managyan mo ka, ma'am. Na ikaw may gusto ni ma'am na magtuan. O, dalakin na siya ano daan, ma'am. Kasi gusto niya na ka ng plan, ma'am. Dapat discuss sa iya, ma'am. Ah, okay. Ikaw mag-discuss with Anna Esther. Sure. Explain lang sa iya ako sa Oo. Sige, Ano ma'am. na lang? Ha, di ba na? Mo, may tao mag-recut mo tanga ko. Mag-meeting pa. Niya, pa man ko nag-meeting, ma'am. So, tama kayo, ano? Kanakuan kayo ang imuhang... Imuhan kayo, timing kayo. Kaya wala pa mo bang tao. Wala mo mga tao. Bato pa, ma'am. Sa ubos, ma'am. Kani siya si Esther. Isa na siya si supervisor dili. Okay. Ako ilang branch manager. Wow. Ako mag-categorian pero sa pagkakaroon kay special day man ni Esther, siya na nag-Marian. Sige po, sige po. Yes. Siya mo ba ni sa ubos? Sige po, ma'am. Mas maayo po ba makuyog mo? Kasi mamurog. Ayaw, Sabi ka, first day mo mag-demo. Mamurun. Dali lang po yung ma'am. Yes. Sabalain na, uy. Ma'am, taga-asa mo, ma'am? Taga-Kalinan. Silingan with me. Alam na this. Hilingan mo, ma'am? Oo. Nagganit, sige ka sa imo na pamilya ko ba? Hindi ko gijamin ba? Muhabaya me. No, kung sabo kayo mo ba? Kasi kung sabong taka, ang kanya, gaya takabalo, isa hindi ko ano ma'am, magpamimber daw si ma'am. Jamin na ko ninyo. Asa na si Salya? Tago siya. Ma'am, birthday mo karon, ma'am. Birthday ni mo karon. Ma'am, sana all kayo sulod Open, ma'am. Dali, ma'am. I-open dali, ma'am. I-open din ako, ha? Nanghilak ng duha, oh, sana all kay ka. Naghilak na magpulaan. Dito. 1, 2, 3. Wow! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Dali ka ba? Happy birthday. Laoy, kagwapa sa to pader. you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Wala kayo masubay.
guys, kay alam na. Happy birthday po. Salamat. Happy message basahon ma'am ha. To my dear friend, happy birthday sa akong palangga nga amiga o supportive sa tanan nako nga ginabuhat. Salamat sa Ginoo sa dugang tuig nga iyang ihatag sa imuha. Pasalamat sad ko sa Ginoo sa atong friendship bisan naaman ta mga nagingan, pero salamat sa Ginoo kay na okay ra tanan. Salamat ko sa imong pagkabuutan ug pag-alalay sa akong mga anak ug pagpangga sa ilaha. Ginatake nimo sila imuhang anak. Gamay ra ni nga sorpresa para sa imuha. Unta malipay ka. Akong pag-ampo tagaan ka mayong lawas ug kanunay daghang tuig pa. Muabot sa imo happy birthday. Salamat sa tanan. Happy birthday Timan Ilab ta kakaayo gikan kay Rosalie. Dalisal. Natouch ko sa inyo duha ba? Usay mo masulti na usay mo sal. Padayon sa iyang kabuutan o kamayong pag-asikaso sa mga bata. Kumi ka nanay. Kana lang. Usay mo ang birthday wish ma'am. Sige daw, Bin. Sige na. Birthday wish ni mo. Salamat sa tanan. Kabalo ko kung sa akong tanan. Kasi kung sabo, unsay pagtulog sa ako. Na po, 2 weeks pa lang. Basta salamat. Usay mo masulti sa naghatag ani ma'am. Thank you very much. Pero nga po. Nako ng happy birthday po. Thank you, my favorite color. Thank you din ang tanan ma'am kay favorite kaayo nimo. Then happy birthday. First time in my life. Yan, nakapanid akong picture pagkuhan. Wow. Yawan ni mo picture. Yawan ni mo balak saloy. Sana all Happy magkaayoy. birthday po ma'am. Gikan sa amuha sa ikanan nga nag-love sa imo happy birthday. We wish you good health always. Tapos ang desire sa imong kasing among pag-ampong ay matay sa Ginoo sa tamang nga panahon. Ayo gagol ma'am, magpamingro mag-liquid ang life. Sama ko yan. Dili sa karon. Dili na siya prank ma'am. Dili na siya prank. Magpamingro gid mo. Wow! Oh! Happy birthday. It's not a Dili prank. nakita yun may picture Wow, nimo, ma'am. grabe. Artistahin tayo, oh. Nag-stalk yun ni sa imong Facebook, ma'am, kaya ang gihatag sa among dili man kay inani ka gwapa. So, among pangita nga gwapa yun ka, ma'am. Happy birthday. Tin, mura kag bagong kasal diha. Ay, kasal ka din ninyo. Happy birthday. Daghanan to kiyaw-kiyaw. Enjoy your day. O, no more sana all. Welcome Ma'am, to wala kayo YouTube. makarga kaya mga kauban, mga busy magod. Yan. Ya, murag wala na siya makuan ba kay padulong ang lang cut off ba niya. Murag wala lagi na mao, sige lang. Okay, happy birthday. I hope and pray na lipay ka o na surprise ka. Okay, let's take